13 ka mga balay ang naguba gumikan sa paghapak sa dakong balod sa Zamboanga City kagabi. Aniya ang dugang detalye. Sanglit gama sa light materials, nangaguba kining 15 ka mga balay daplin sa baybay sa Purok 8 Barangay Bolong, Zamboanga City. Gumikan sa dagkong balod nga mihapak sa lugar kagabi. Anaa sa 13 ka magbanay o 76 ka mga individual ang apektado. Brandel Marihada, ya tumbael, mga akil galera, yakay. Dipel mga simento, yan timpak, mga CR. Pa sa diretso te. Na todo sila inklinaw, todo separalya oh. Gani mga yung tabing tabang gani sa gobyerno kaniyang sitwasyon unsa ba ni? Naba may kabalhinan ani unsa ni? Matud sa barangay, kasagaran kuno sa mga balay nga nangaguba nahimutang sa no-build zone ug naabisuhan na kaniadto nga mobiya na sa maong lugar. Illegal structure gayod no kay hazard zone se consider no nay gad ken pwede planta pero eso mga gente que de antes pasto tol no kere sila transfer kay por causa de la busca de vida a kinamar. Nagpatawag og meeting ang barangay council uban ang mga ahensya sa gobyerno aron tukion ang posibleng solusyon sa maong problema. Namalik rasab sa ilang gipuy-an ang mga apektadong residente. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.